You're watching the Hope Channel. Samtang ako magpadayon ning mangit-ngit nga panaw, gibati ko ang kasakit o ang tumangkauhaw. bisan pa man may nagpabiling pagtuong gikuptan, maoy nagapadasiming tanan, kasakit walaig sa bayan, kay ginabuhi maoy ibukti. Kang Jesus nagihom ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw ko, maoy mo uban, ug ipanganduling talan ko, isa'y ganin mo, maoy maglaom ang kinabuhi nga dayon. Hangtod karon di ko pa makita ang kinutuban. May higayon nga mapalong ang suga kung gikuptan, bisan lisod kining panaw nga atong giapilan. Apan ang mula hukay sa lungwa, maoy magmadaugon, unang Ginoo ang atong sundo. Kang Jesus nagihom ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw ko, maoy mo uban,
tools of creation, stronger than nations, power without end. And yet through them we find our truest friend. His hands, sermons of kindness, healing man's blindness, holding years of pain. Children are waiting to be held again. His hands would serve his whole life true, showing man what hands might do, giving ever giving endlessly. Each day was filled with selflessness, and down at rest till I make up my hands what they could be, till these hands become like those from Galilee. His hands, lifting a leper, warming a beggar, calling back the dead, breaking bread, 5,000 fed. His hands, hushing contention, pointing to heaven, ever free of sin, then bidding man to follow him. His hands would serve his whole life true, showing man what hands might do, giving ever giving endlessly. Each day was filled with selflessness, and down at rest till I make up my hands what they could be, till these hands become like those from Galilee. His hands, clasped in agony, as he lay bleeding, bleeding in the garden, while just moments away, other hands betrayed him out of greed, shameful greed. And then his hands are trembling, straining to carry the beam that they'll be nailed to, as he stumbles through the streets, heading for the hill on which he died. He would die. They take his hands, his mighty hands, those gentle hands, and then they pierce them, they pierce them. He lets them because of love. From birth to death was selflessness, and clearly now I see him with his hands calling to me. Although I'm not yet as I would be, he has shown me how I could be.
Southern Mindanao. Dugay na panahon nga ikaw gitawag. Dugay na panahon nga ikaw gihulat. Apan ang tanan imong gibaliwala. Mas gipili mo ang magpakasala. Dagandang higayon sa iyang pagtawag. Buot niya nga ikaw mo alagad na. Ang tanan mong buhat pang baguhan na. Itugyad na karon ang kinabuhi mo. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamigson sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pay higayon. Sudunga ang tanan nagakahitabo. Palandungi ang kaugalingon mo. Kanus aman ikaw mo alagad kaniya. Unya na bagulahi na ang tanan. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamigson sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pay higayon. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamigson sa imong kaugalingon alang sa paghukom samtang nga aduna pay higayon. Samtang nga aduna pay higayon. Samtang nga aduna pay higayon. Tonight, we are truly blessed to have with us a dedicated servant of the Lord, a man of unwavering faith, a devoted husband, a proud father, and an inspiring leader. Our speaker serves as the stewardship director of the Southern Mindanao Mission, dedicating his life to spreading the gospel and strengthening the faith of those around him. He is a proud alumnus of Mountain View College, where he earned his Bachelor of Arts in Theology in 1995. His passion for ministry has led him to serve in various districts, including Malungon, Malandag, Alabel, the City of Glan, and Central Church Atis. His commitment to God's work further drove him to pursue higher education at the Adventist International Institute of Advanced Studies, where he obtained his master's degree in ministry in 2013. Beyond his ministry, he is a loving husband to Adora Medjavilla Baguno, a dedicated high school teacher, and a proud father to Joshua M. Baguno, a third-year nursing student at Mountain View College. Tonight, let us open our hearts as we listen to his message, be encouraged by his journey, and be inspired by his deep love for ministry, family, and above all, our Lord Jesus Christ. Please join me in warmly welcoming Pastor Joel Braga Baguno.
Mga kapaglaom, maayong gabi kaninyong tanan. Sa makausapa, akong gitunol ang ako nga pagpangay katahuran o kalipay nga kamo naalang yapon karon nga gabi sa ato nga pagtuon. Nalipay ko nga last nato nga pagtuon kagabi, ako nakita ang inyong mga messages, ang inyong mga pagtimbaya sa ato nga programa o amo kining gitagaan o pagtagad nalipay mi sa inyong pagsubaybay kanunay sa ato nga pagtuon. Sa ngalan sa ato nga buhatan sa Southern Mindanao Mission, pinanguluhan sa ato nga President Elder Nildo Mamak, ang ato nga President o ang ato nga Executive Secretary Pastor Enrile yata o kay Sir Aldrin Iramil, ang ato nga Treasurer. Kauban sa tanan nga mga directors o mga office staffs, among kalipay ang pagpasalamat sa inyong pagsubaybay kanunay sa ato nga programa sa matagabi, ang Harvest 2025, Celebrating God's Love and Care. Atong gipasalamatan ang Ginoo sa iya nga kaayo. Tungod niini, nalipay ta ni ini nga initiative nga makapaabot kami sa amo nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pag-support. Karong nga gabi, sa di pa ta moadto sa ato nga pagtuon, dunay tahom kaayo nga topic ang ato nga pagatun-an apan ako mo nga yun sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo. Maluluyon nga Dios, nagaduol kami sa imong presensya, puno sa kalipay o pagpasalamat tungod sa imong kaayo ug gugma alang kanamong tanan. Salamat sa kinabuhi, kusog maayong panlawas, o kahigayunan nga kami makatuon na usab sa imong mga pulong. Nagahangyo ako nga ikaw magapanalangin sa among mga televiewers naa sa Facebook, naa sa YouTube, o ang nagapaminaw sa AWR 95.3. Hinaot nga ikaw mag-aabli sa tambuanan sa langit o magabubo sa pinasahi nga panalangin sa matag usa nga pinaagi niini makabaton kami sa kalipay niini nga kagabion. Salamat nga ikaw ni asamong taliwala magauban sa among pagtuon karon nga gabi kay among itugyan gipasalamatan pinaagi lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Nalipay ko mga kapaglaom nga doon na tayo mga nagasubaybay gyud diha sa City Central Church diri sa syudad, no? Naapo dito sa Palimbang. Nag-ingon sila lipay mi sa pagsubaybay matagabi sa ato nga program. Sa Pulumulok, salamat kaayo. Naadiha sila ni Ate Susan, sila ni Kuya Angel, nagapaminaw sa ato nga programa. Sa Marbil, no? Coronadal, naapod. Abot dito sa may Banga, sa Lake Cebu, sa Malungon, diri sa Pikas, Malungon, Malandag. Salamat kaayo, Sir Nick Tamayo, si Sir Joy Contemplo dito sa Kininglan. Kanunay pod nga nagasubaybay sa ato nga program. Salamat kaayo nga pinaagi ni ining atong program inyo ning ma-share sa inyong mga higala, sa inyong mga kauban sa panimalay, pinaagi sa pag-like sa inyong mga Facebook o sa iyong YouTube. O malipay ta nga ang mensahe matagabi ato nga masaluhan mga kapaglaom. Karong nga gabi ang ato nga topiko very interesting kaayo. Kay ato ning giuluhan og ang pinakadako nga gugma. Ambot lang mga kapaglaom no nga basta magisgot ganita og gugma, mura magbisag idaran na. Di na ta magisgot og tigulang no, bisag idaran na, mura maghapon kiligon basta magisgot ta og gugma. Mga bata, mga batanon, mga pinyo, basta magisgot ta og gugma, ganahan ka ita. Unsa ba ning pinakadako nga gugma mga kapaglaom? Daga na guna-una nga ang pinakadako nga gugma mao ang gugma sa inahan ngadto sa ilang mga kabataan. Daga na guna-una nga ang pinakadako nga gugma mao ning gugma sa ulitawo ngadto sa dalaga o dalaga ngadto sa ulitawo. Laliman ka anang statement nila nga bisag magbaha daw ang suba, tabukon yun tungod sa gugma. Bisag pila kabukid ang
latason muadto gyud tungod sa gugma. Dili basta-basta na nga statement. Kung muadto pug ka sa mga ginikanan, ang mga lamok o langaw nga mutugdon sa ilang anak, ila yun ang habulon unya patyon. Kaya nga naman, grabe kadako ang gugma nila sa ilang mga kabataan. Mao ba niya ang pinakadako nga gugma, mga kapaglaom? Unsa ba ang pinakadako nga gugma? Napabay dako nga gugma i-compare sa gugma sa ginikanan ngadto sila mga anak o sa ulita o sa dalaga. Sa inyong una-una, naapakaha? Ang uban sa inyo, nag-ingon, naapa. Unsa man na? Ang pinakadako nga gugma, maodi ay ang gugma sa Dios ngadto kanimo og kanako. Walay makatupong ni ini nga gugma. Ang gugma sa Dios ngadto sa mga katawhan sama kanimo og kanako mga kaigsunan og mga kapaglaom. Unsa may prueba nga ang pinakadako nga gugma mao ang gugma sa Dios? Dinhi sa Juan 3 versikulo 16, nagpakita kanatong tanan nga ang gugma sa Dios dili matop nga nag-ingon sa dinhi kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Samtang kung naglantaw ni ini nga teksto, naguna-una ko ba nga kung ako siguro si Kristo, dili ko musugot nga moani sa kalibutan ug magpakatawo ug magkinabuhi uban sa tawo dinhi sa kalibutan. Hayahay na ko sa langit. Wala ko'y problema dito. So muingon ko siguro sa akong amahan nga, amahan, ayaw lang ko apila, kanang ipadala lang ang uban diha. Kanang uban lang mo ipadala dito sa kalibutan aron sa pagtubos sa mga katawhan. Apan akong gitanaw nga ang gugma sa amahan ug ang gugma sa anak pareho gyud mga kapaglaom. Dako yung gayong gugma nila para sa imo ug sa ako. Nga naman, isa ra gyud ang anak mao ra gyud si Kristo nga nagpakatawo ni ining kalibutan. Sa una sa gamay pa among anak, mulakaw gani ko og layo ka ng tagsa ka semana ang among pagbiyahe, mingawon ko sa kong anak. Napoy panahon nga mulakaw po sila, na sila program sa school, mingawon po mi sa among anak. Karon nga layo na sa kaayo sa amo, mingawon gyud mi sa iya ha. Wala gani na nag-antos ha. Nag-eskwela lang na, nag-enjoy na siya pag-eskwela dito. Mingawon na ta, kita nga maginikanan, how much more sa amahan. Nga ang iyang anak, isa ka buok iyang gihatag, dinhi sa kalibutan, aron ikaw ug ako, makabaton sa kaluwasan. Nag-ingon sa diri, aron ang tanan, gusto sa Ginoo nga kitang tanan gyud magkaambit sa iyang gugma, magkaambit sa kaluwasan, nga mosalig kaniya, dili malaglag, kun dili may kinabuhing dayon. Higala, og mga kapaglaom, gusto sa Ginoo, nga ang ato nga relasyon sa amahan og sa anak magkasuod yun kanunay. Iyan ang gihimo aron nga kita adunay suod kaayo nga relasyon diha sa iya nga kung imong tanawon kanang wala gyud gap gani. Mao ni ang andom sa Ginoo nga di masukod ang iyang gugma. Gusto niya nga mabalik ang atong relasyon ngadto kaniya tungod sa iyang gugma sa matag usa. Apan taliwala ni ining handom sa Dios nga kita makigsuo diha sa iya, naagyoy mag-insert mga kapaglaom, naagyoy mag-insert sa relasyon sa Dios o sa tawo. Unsa ka na? Sa inyong una-una, unsa ka na? Kanang ga-insert sa relasyon sa Dios o sa tawo. Atong tanawon ang balaan ng kasulatan kung unsa ka na ang naga-insert. Sa Isaiah 59 versikulo 2, nag-ingon siya, apan ang inyong mga kasalanan
maoy nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Unsa maning insert sa relasyon sa Dios ug sa tawo. Nga mao ni hinungdan nga nagapalayo kanato ngadto sa ato nga Ginoo, ay ang ato di ay nga sala mga kapaglaom. Muni nga matingala ta ba nga ang sala nga dili nato buhaton mao hinuoy ato mabuhat. Grabe kalala ang sala. Ang maayo nga atong ginahandom nga atong buhaton dili hinuon nato mabuhat. So makita nato nga grabe ang sala, grabe ang yawa nga nagahimo ni ini nga pamaagi aron nga kita makapalayo diha sa ato nga Ginoo. Kini bang sala nga nagapalayo kanato ngadto sa ato nga Ginoo nga usahay ang ato mga pag-ampo dili madungog. Ang atong ginapangayo sa Ginoo dili nato madawat tungod sa sala. Kini bang sala nga naga-insert sa kinabuhi sa Dios, kinabuhi sa tawo ngadto sa Dios? Doon na ba'y tawo ani nga exempted kaya mga kapaglaom? Ang uban mangud nga mga tawo maingon sila nga, wala ko'y sala, kamo lang ang may sala. Wala ko'y sala gani makadungog ta nga ni drama ana no? Wala ko'y sala, kamo lang ang may sala. Ato na tanawon, kung doon na ba'y tawo nga exempted ni ining sala nga nagaabot sa kinabuhi sa tawo. Sa Roma 3, versikulo 23, nag-ingon siya, sanglit, nakasala man ang tanan. Ay, tanan, yun di ay. Og nakabsan sa himaya sa Diyos. Walay tao nga exempted sa sala. Kaya kung naay tao nga muingon nga, kamo lang ang may sala, wala ko'y labot sa sala, iyang gibakakan ang iyang kaugalingon. Kaya ang balaan na kasulatan, very clear nga nag-ingon, sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Busa higala og mga kapaglaom. Ang lala sa sala hilabihan ka dako. Nga tanan nga tawo iya gyud na biktima. Apan ang pangutana, tungod kay ang tawo nakasala man, dako man kayo ang nahimo sa sala diha sa kinabuhi sa tawo. Doon na ba'y gihimo ang Diyos para sa tawo? Sa inyong una, doon na ka ha? Or else may iwan ang Ginoo nga, bahala na mo sa buhay ninyo. Ako mo'y naglalang sa inyo. Karon wala mo nagtuo sa ako. Inyo yung gisunod ang inyong kaugalingon, nakasala mo. Bahala mo sa buhay ninyo. Nag-iyon ka ang Ginoo, anak mga kapaglaom? Wala yun. Kay doon na siya'y gihimo, alang kanimo o kanako. Unsa ka ang iyang gihimo, alang kanimo o kanako? Roma 5, versikulo 8, nag-iingon siya, apan ang Diyos nagpadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagi ni ini, og bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanako. Samtang kung nagbasa ni ini nga teksto, mga kapaglaom, naging grabe kadako ang gugma sa Ginoo. Imagine, imo sala, ako sala, siya ang nagpakamatay, aron ikaw ug ako makabaton sa kaluwasan? Dili ma-experience sa tawo ang gihimo nga gugma. Ang gihimo sa Ginoo tungod sa iyang gugma, alang kanato mga kapaglaom. Wala pa ko kakita o nakadungog nga dunay anak nga napriso. Unya sa diha nga napriso iyang anak, miadto ang dito og ang mama na ingon sila, nak, kanang grabe among gugma ni papa mo sa imo. Amo kang kuhaon diha, si papa ni mo may puli diha sa prisuan. Wala oy. Pero nakasaksi jud ko nga usa ka pamilya giadto nila ang ilang anak dito sa prisuhan. Unya pag-abot nila dito, ningon sila, ikaw manggod kay di ka mati sa amo, di ka maminaw sa amo. Gaba ni muna nga nakas prisuan. Bahala ka diha, di ka namo tabangan. Di ka maminaw sa amo, gahi ka gulo. Ang tawo nahulog sa sala. Tungod sa
Grabe kagahi ang ulo, di maminaw sa Ginoo. Apan taliwala ni ining tanan, makita nimo ang gihimo sa Ginoo nga miani siya sa kalibutan. Dili sa yun ang iyang giagian. Ang katapusan niyang gihimo, nagpakamatay siya dito sa Kalbaryo sa krus. Aron ikaw ug ako malukat sa imo ug sa ako nga sala. Imo sala, ako sala. Siya ang naglukat pinaagi sa Kalbaryo sa krus. Grabe kadako ang gugma sa Ginoo, mga kapaglaom. Gani nagbasa ko og usa ka libro mahitungod sa relasyon sa mga kabataan ngadto sa ilang mga ginikanan. Ang libro nag-ingon dito, kita daw nga mga kabataan, bisag tagud-taguron ta sa ato mga ginikanan, dili ta makabayad sa ilang kahago og sakripisyo, gugma alang kanato nga mga kabataan. Sa una din ako na ma-feel ba, din ako ma-explain. Pero sa diya nga nanganak si Mrs., dito pa ko na-assign sa Malungon na ay mga gabi ipating kapuyaw niya, ako mo'y magmata na, kay kapoy po sa eskwelahan. Kana magutom na gani ang bata, na naman nagiridi daan nga gatas o sa termos nga tubig nga init. Pag buo na ako dito, tingala ko sa usaka sa bibiron, wala man na sudlan ang bibiron, di ay kay tungkol sa kapoy, wala na tunong ang tubig dito sa bibiron. Nabasa ang kama. Pero mumatagyod ta nga mga ginikanan para sa ato mga kabataan. Mao din ang ingon nito nga, grabe ang kahago sakripisyo sa mga ginikanan tungod sa ilang gugma sa ilang mga kabataan. Di ta makabayad, bisag tagud-taguron ta, pero kining gugma sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga kabataan, wala ra sa kumalingking sa gugma sa Dios. Og ni Kristo, alang kanimo og kanako mga kapaglaom. Pagkadako sa gugma sa Ginoo. Ngano nga iya man ning ginahimo? Ngano man iya ning gihimo? Tungod kay hilabihan ang iyang pagtagad kanimo og kanako. O gusto niya nga kita usab magatagad sa iyang gihimo alang kanato sa dako nga sakripisyo nga iyang gihatag kanato. Pero bisan pag ingani kadako ang gihimo sa Dios alang kanato og ni Kristo, naagyapoy mga tawo nga di mo tuo. Dili mo dawat kay Kristo. Apan alang sa mga tawo nga mituo og mo'y dawat kang Kristo, ni ay good news mga kapaglaom. Nag-ingon ang Juan 1 versikulo 12, nag-ingon siya, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan. Kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Diyos. What a price! What a price! Nga naman, kung imo sang tuuhan, imo sang dawaton, himuon kaniya nga anak sa Diyos. Malipay man ganita, ingnon ta nga, kanao ko ana, bata-bata na ni kapitan, kana, right hand na ni mayor, alipay ka ita. How much more, kung dawato nato si Kristo, ug ato sang tuuhan, himuon ta niya nga iyang mga anak nga mga lalaki ug mga babaye. Abi ninyo, ang amahan ug ang inahan, mga kapaglaom, dili gyud na sila malimot sa ilang anak. Kung imong dawaton si Kristo, imo sang tuuhan nga nagpakamatay kanimo ug nahigugma kanimo, iya kang himuon nga iyang anak. Inigbalik niya, di yung kaniya malimtan. Inigbalik niya, iya yung kang mahinumduman, mga kapaglaom. Nga naman, hilabihan ang iyang pag-antos kanimo dito sa Kalbaryo sa krus. Dugo, kinabuhi iyang gihatag diha kanimo. Busa walay reason nga dili nato siya dawaton, dili nato siya tuuhan, ay iya kang gilukat dito sa Kalbaryo sa krus. Human nga gihimo ni Ginoong Hesus ang iyahang tanan alang kanimo o kanako, iya bang gibiyaan ang tawo?
O tawo, ako mo'y nagbuhat kanimo. Human nga ako kang gibuhat, nagmasupilon ka, ako kang gipakamatyan dito sa cross. Aron ka makabaton sa kaluwasan. Unya, di magyapon ka musunod sa ako. Bahala ka sa buhay mo. Nagingana ka ang Ginoo. Alang ka nato, mga kapaglaom? Wala. Nga naman, kay tungod sa iyang gugma, kanunay siya nga sunod kanimo og kanako. Nagapanuktok siya sa ato nga kasing-kasing. Gusto niya nga musunod kanunay sa atong kasing-kasing. Nagingon ang pinadiyag 3, versikulo 20. Tanawa, nagatindog ako sa pultahan o nagatuktok. Kung may magapatalinghog sa akong tingog o muabli sa pultahan, kaniya musulod ako o makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya o siya uban kanako. Tanawa, bago ninyo mga kapaglaom, unsa kamahal sa Diyos og ni Kristo ang tao. Bisan kung ang tao mudistansya, muatras, si Ginoong Hesus kanunay nagapanuktok sa ato nga kasing-kasing. Gusto niya mo puyo sa ato nga kasing-kasing. Gusto niya nga ikaw mo pasulod kaniya diya sa imo nga kasing-kasing. Abi nimo, kung ang Ginoo naa sa imo nga kasing-kasing, naa diya ang gugma, naa diya ang pagpailob, naa diya ang pagkamanggihatagon, naa tanan nga kinaiya ni Ginoong Hesus, mga kapaglaom. Wala niya gibiyaan ang tawo. Grabe ang gugma sa Diyos alang sa tao. Usahay kita, maka-experience mada sa atong mga anak no nga kanang magsopil bitaw. Gusto na to nga, bahala na lang mo. Ang ginikanan usahay, makaingon ana. Pero ang Ginoo ni bisan usa, ka panahon nga iyang himuon alang kanato, dili gyud niya na himuon tungod sa iyang gugma alang kanimo ug kanako. Gusto niya nga ipabati kanatong tanan nga ikaw ug ako, iyang mga anak nga mga lalaki ug mga babayi. Gusto niya nga siya makig-uban kanunay kanato, labi na sa umalabot nga panahon diin iyat ang dadon didto sa iyang gingharian. Gani si Apostol Pablo, sa konklusyon sa kinabuhi ni Apostol Pablo, sa diya nga nakita niya, unsa kadako ang gugma sa Dios. Nag-ingon si Apostol Pablo sa Galacia 2, versikulo 20, gilansang ako sa cross uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Sa diya nga na-realize ni Apostol Pablo, unsa siya kadaotan kaniadto, unsa ka maayo ang Ginoo nga gitawag siya gikan sa pagkadaotan ngadto sa sabakan sa Ginoo. Nag-ingon siya, gilansang ako sa cross uban kang Kristo. Dili na ni akong kinabuhi karon. Ako na ning ihatag kay Kristo nga una nga nahigugma kanako og bitugyan sa iyang kaugalingon aron ako makabaton sa kaluwasan. Samtang ko nagtanaw sa kinabuhi ni Apostol Pablo, labi na sa iyang konklusyon, mga kapaglaom, nag-iong ko, mauni ang tama nga reaksyon, nga bisan di ta makabalos sa kaayo sa Ginoo, diha sa iyang gihimo alang kanato. Ang paghatag sa atong kaugalingon ngadto kay Kristo, sama kay Apostol Pablo, mahimuon ta nato. Gikan karon mga kapaglaom nga ang ato nga Ginoo, atong igugmaon, ato siyang tagaan o pagtagad sa atong kinabuhi. Kaya di man yun takabayad. Di takabayad, oy. Bisa, di man takabayad sa atong mga ginikanan, sa Ginoo pa ba kaha? Mauna nga, ang konklusyon sa kinabuhi ni Apostol Pablo, tahom kaayo nga atong panaminan. Atong bation gikan karon, moingon ta Ginoo,
Di man yung kabayad sa imo. Imo na ni ang akong kinabuhi kay ikaw una na higugma ka nako. Ako ning ihatag ang akong kinabuhi diya kanimo. Higugmaon ta ka. Sundon ta ka. Unya, di na ako ang magbuot sa akong kaugalingon. Gusto na ako, ikaw na ang magbuot sa akong kaugalingon. Pagkatahom sa conclusion sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Og pinaagi ni ini mga kapaglaom, kung atong mahatag ang atong kinabuhi ngadto kay Kristo, iyatang andaman sa kinabuhi nga walay katapusan dito sa langit. Tahom ka no nga taliwala sa atong struggle ni ini nga kalibutan. Ang ato nga kinabuhi murag walay klaro, walay kasiguruan ni ini nga kalibutan. Grabe nakagubot ang atong kalibutan. Every week nagalantaw ko sa kanabitang ups and downs sa ato nga gas. Grabe, yun ako. Musaka da taas, mububo gamay. Unsa man ni atong kalibutan karon? Mga palitunon, grabe. Traffic, grabe na. Apan taliwala ni ini tungod kay gihigugma kita sa Ginoo mga kapaglaom. Iyatang dadon o sa kaadlaw ni ana didto sa iyang gingharian sa langit. Ganahan ba mo nga maka-experience siya kauban kay Kristo dito sa gingharian sa langit? Dili ma-explain ang atong ma-experiensyahan dito, nag-ingon ang balaan na kasulatan. Wala na'y kamatayon, wala na'y mga kasubanan, wala na'y problema, wala na'y sakit sa atong mga kalawasan. Apan makigkauban ta sa ato nga Ginoo, nga nahigugma kanimo og kanako hangtod na sa walay katapusan. Pagkamaayo sa ato nga Ginoo. Dili lang kay gianhi-anta niya ni ining kalibutan o gitubos. Apan gikan dinhi sa kalibutan, iya tang dadon dito sa gingharian nga wala nay problema. Makigkauban ta sa Ginoo hangtod na sa walay katapusan. Na may mga tawo nga motubos. Na may mga tawo nga mag-rescue sa ato. Pero humag-rescue, bahala ka diha. Diha lang ka. Apan ang gihimo sa Ginoo alang kanato og iyang himuon alang kanato dili basta-basta mga kaigsunan. Iya tang gihawas gikan sa sala, sa penalty sa sala, iya tang gihawas og dili lang kay iya tang gihawas, iya pagyud tang hawason gikan sa kalibutan sa kasalanan og iya tang dadon didto sa iyang gingharian sa langit. Higala og mga kapaglaom, ang ato nga Ginoo hapit na gyud mo balik. Di na madugay. Ang mga ilhanan, hapit na yun matuman. Naa na yun, no? Ang iyang pagbalik, naa na yun. Hapit na yun matuman ang iyang pagbalik. Mga ilhanan, ato na makita, bisan asa dapita. Gusto sa Ginoo nga ikaw ako maandam. O pinaagi ni ini, kita makahawas na ni ining kalibutan nga puno sa kasalanan. O ang Ginoo malipay, nga ikaw ako, nga iyang gihaguan, iyang gisakripisyuhan, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga kapaglaom, tabangan ta sa Ginoo sa atong mga handom sa kinabuhi. Ug ato ning makuha, pinaagi lamang sa paghigugma, diha kaniya. Ug salamat nga kamo, nagasubaybay ni ining ato nga series sa ato nga pagtuon. Ug pinaagi ni ini, dagan pa yun ang atong makatunan. Dagan pa ang ato makatunan. Gani ugma, mga kapaglaom, very interesting ang ato nga topic. Ayaw gyud ninyo si Piata ang pag-attend sa ato nga programa sa matagabi. Very interesting ugma sa gabi. Og nalipay ko nga kamuna kanunay ang ato mga viewers, ilabihan na kadagan, no? Gusto ko mubasa sa inyong mga comment, pero wala naman yun tayo igo nga panahon, mga kapaglaom. Tabangan ta sa Ginoo karon nga gabi. Nga pinaagi sa iyang grasya o kaluoy. Tungod kay iya naman ta gilukat gikan sa kasalanan, penalty sa sala. Gusto niya nga, dadon tatanan niya didto sa iyang gingharian.
Pila ba kanato karong nga gabi? Gusto nga sa pagbalik sa Ginoo makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan ug maapil sa mga katawhan nga iyang dad-on dito sa gingarian. Kung inyo na nga gibati mga kapaglaom, malipay ang Ginoo. Og tabangan ta niya nga pinaagi sa iyang grasya, makabaton kita sa paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Karong nga gabi, gusto nako kamo imbitahon sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo. Ginoong Dios, salamat kaayo sa imong mga pulong. Salamat kaayo sa imong gugma nga bisan kami makasasala, bisan kami dili mo sunod kanimo apan ikaw maoy nag-anhi sa kalibutan ug naghatag sa imong kaugalingon aron kami makabaton sa kaluwasan. O Diyos, panalangini ang tanan nga nagapaminaw. Bisan asa sila karon nga gabi. Ihatag kanila ang maayong panlawas. Tabangi sila sa ilang pagkinabuhi. Ibubu ang pinasay nga panalangin sa ilang mga negosyo, pagpangempleyo, mga kahayupan, mga pananom, pag-drive, mga panagatan o uban pangasari sa pangitaan. Nga sa matag adlaw, di mo sila pakulangan sa ilang panginahanglan o sila magkapadayon sa pagsubaybay sa nightly series nga among ginahimo dinhi. Panalangini usab ang Southern Mindanao Mission, ang Hope Channel nga mo'y nagakiter ni ini. Ihatag ang panalangin kanamong tanan. Og salamat nga ikaw dili magabiya sa imong pagbalik, imo kaming hinumduman aron kami makapuyo sa imong gingarian. Kaya amo kining gitugyan, gipasalamatan. Pinaagi lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Higala og mga kaigsunan, sa ngalan sa Southern Mindanao Mission, among kalipay ang pagpasalamat kaninyo sa inyong pagsubaybay sa matag gabi. Og ato ning mahimamat ugma sa gabi kini nga program dinhi lamang sa Southern Mindanao Mission Hope Channel Generals. Mayong gabi kanatong tanan ang Ginoo magapanalangin. You're watching the Hope Channel.